Yes, hello, what's up sa inyo mga igala, no? So it's another video na sa Goy Claro Cromata o Kalinaw Entertainment idea sa inyo. Siyempre ito po kaninyo sa nag-ino sa rang DJ nga may pagkatisoy biboy-bugoy ang mupapas mo huwag tayong sakasakit sa tagsa-tagsa inyo ka mga dughan. So for today's vlog mga igala, no? So I'm about to show you. So ang uban dagan ngayon ni chat sa ko ni email, message, tana. O dagan ngayon ng tana sa mga igala kay sa Facebook yung paigayo na tao duyog serye na natay episode 1 sa itong duyog serye. Ito na tayo mga mito, ito na tayo mga tracks to. And actually dilitanan ako ang tracks nga ako i-play diya sa mga igala, no? Kailan na to i-post diri sa atong channel. Kay balo na mo, there are some tracks nga makapiright gid sad ta. So dili sa gid na to i-post diri sa to YouTube channel mga igala. So for today's vlog, hatagan ta mo og insights, hatagan ta mo pakitunta mo. Today's vlog, no, taga na mo tour sa ako ang J Color and sa akong uban pagagamit sa ato mga gigs or sa mga disco nga atong atuan mahigala ay mo ni ang GPM sa uban and amot noon sa nato rating go kaya nasa dyan na sa ato ang katong buwan duyog serye. So atangin niyo atong duyog serye episode 2 mahigala, no, so naata to sa ato ang official Facebook account natay i-post kan request song atong i-play sunod kay shout out sa Tamo Largo mahigala sa kisa tong kanito comment or something like that. Here we go. So karon kay ako may paila-ila sa inyo, no, ug unsay soda ning ato ang kuanjay ko box diri and ako sang ipaila-ila ug tagsa-tagsa sa inyo ha ang ato ang controller and para lang sa gantagan ng sides out to that particular kanang nga butang. And sa next nga vlog na to may gala tagan sa tamo og tutorial ana para managhanata magkaron managhanatang walay managhanata ang butla ang cancel jud tanan. Here we go. Ang unbox may gala, no, so kani ang sudlanan jud sa mo ang na diri ang ato ang controller ang ato ang mixer na diri sa mahigala and daghan na jud ni siyang nagian out sa mga kuno RCJ Disco and adis tubuyo pro na to diha si Mirong si Kuan si Jules si Radler daghan pa na sila diha ang uban pa, no, Patrick Pedrano out sa imo diha mahigala. Woo man ni ato na siya kablihan, no. So ang una nato makita diri mahigala kay ang ato ang J controller. Ang ato ang DJ controller may gala, no, kaya napalitan niya for year 2017 or year 2018 ay murag ang kaning model sa niya 2017 bago pa niya and yung Mark Platinum. Why using yung Mark Platinum? So pagpalit na mo ni may gala kay duha jud sila nagdapat SB2 o yung Mark Platinum and ingon sila mas nice kung ang yung Mark Platinum kay bago pa siyang gawas. Disclaimer, ako lang ni insights akong gagalingon kay sa body niya gala mas taas siya kontra sa ISO pero pa for attraction lang sa idakon sa iyang jagwel mga gala mas dako to si SB2. Si New Mark Platinum. Yes, kani si New Mark Platinum day may gala, no, kay na siya iyahang panel which is makita nimo ang beats per minute sa imong track or sa song nga imong gi-play or sa track nga imong gisulya may gala. So nasa ta diri. So, ako din usa-usang paila-ila diri sa inyo may gala, no. So nata diri fader, nata itulo diri ka FX or the FX panel diri nyo mata mga effect. Natay mga effects or mga fair nga masud diri may gala or lain-lain nga fair nya inyo lang gamiton diri ang iyang feeder. Dayon beats or the beats nga kuan guro dan filter kay mo ma-insert diri and the manual pitch bend dara kaning button diri. So pwede nimo ma-bend ang pitch sa track nga imong iso diri sa imong deck number 2 and karon so masa ni siya bend sa ni diri dapita may gala. So sa nimo ma-adjust ang per minute beats per minute sa imong track nga iso diri sa imong panel number 2. Yes, so diri sa side may gala, no, kay makita sa ang filter knob sa type filter knob diri. So high and low ni siya inyo ni siyang ma-adjust ya kasagaran magamit sa niyo if transmit niyo or ang inyong transition from track 1 to another track. So dito na niyo magamit ang kaning filter. Dahil ang atong jack wheel diri may gala. So this is the nice nga feature sa New Mark Platinum nga wala sa SB1, SB2, sa Pioneer SB1 o Pioneer SB2 may gala. So this is the feature sa Platinum nga bago sa siya. Nasa ayan jack wheel dili sa ina naka-attractive sa SB2 pero makita nimo dili lagi ang iyang beats per minute. Dayon diri sa ubos may gala pareha gyapon sa SB1 o mga controller data diri sampler kanang dial upat di sila kabuok then kan put or edit or o ganahan kag lisa nimo og laing nga sampler imo na ni siyang mailisa may gala sa upat ka effect. Dayon sa ubos may gala, no, kay makita ninyo ang Q button. So namoy upat ka Q button diri sa ubos. Pwede niyo makawat or ma-insertan ninyo og bit diri para magamit ninyo as Q button. Ani siya Q button number 1, 2, 3 hangtod 4. So nakanindot ani niya may gala kay pwede ni siya antod 4 decks lagpot kulaway. So nani siya 4 decks may gala, no. So deck number 1 o deck
number 2. And kani nga deck imo lang ni siya pisliton mga higala para ma-shade mo ang deck number 4 and kani deck number 3. So sa next part ay kini nga atong gain. So the gain level para sa kani nga deck number F din nimo i-shade ang deck number 4. So mo ni ang green pin part may gala no. So mo running ang knob na imong i-volume up or imong i-volume down. Next nga knob ani may gala kay atong treble or high sa invernacular para and next ang atong middle or og sa kanta and ang atong baho or bass. Ayun nasa type button may gala nga pwede rin siyang piton para if ganahan mo nga mag-track ka na sa panel number 2 or deck number 2 mo gawa sa inyong headphones. Next kay kanina napsan may gala no mo ni siya ang browser. So diri ra nimo i-browse or i-next ang imong mga tukar or ganahan mo nga ma-next ang tukar dito sa inyong Serato software nga nasa inyong turn. Ora ni siya ang imong inab or iso counterclockwise or clockwise may gala para mabalik nimo ang track na gusto nimong mapili. Next natay Q-mix knob sa diri. So if you mo or mo mix mo through Q may gala, pwede rin nyo i-gain up or i-gain down. So nani diha makita ninyo ang murag nay usa ani sila duha may gala nga yan yung mapaminaw ang nasa ng headphone diri ba sa track 1 or diri ba sa track 2 or deck 1 or deck 1 or mura sila duha. So next part, so makita nyo diri sa deck number 2 may gala pareha raman sa deck number 3. Next nga to nga buhaon diri may gala no, buhaon no ipakita sa inyo ha. Natay sunod nga sulod diri sa atong kahon nga kuan bulawanong kahon. So indot kay sa plastic no. Shout out ko sa nandos aning plastic no. Grabe plastic papa mura mag plastic sa sulod ng slaw mga gala. So diya sa sud may gala no kay makita sa nato diri ang mga wiring. So mo ni ang wirings na mo padung sa among console, sa among mixer console padung sa motor over. Anyway, ato man na siyang kay kayon unya. Sa tagan ta mo blind tutorial ana kay kayon ato gasa na siya padung. So ato nang ipabuhagay ang magic sarap no diha. Sekreto kuan implada sana diha. Sa diri sa sud may gala no kay natay Behringer mixer channel ra siya and among gipares ani sa una kay kining ato ang CDJ35OU nga Protax. So wala na kay siya nagamit kay played man ni siya through CD may gala. And karon kay kasagaran sa gigamit sa sound system karon kay they are using software or the Gutter automated na gid siya may gala kay mas nicer man siya quality and mas dili siya kuyaw kay sa gigs biya or sa disco we are have a big crowd and sud kayo may gala papaw or mo untol ang tukar through CD kay di jud malikayan nga magasgasan jud ang inyong siya. Shout out ko sa gas pa niya. So dara tong Behringer may gala nga mixer no 2 channels diya and channel 1 channel na niya may gala and sa controller ay nakalay lang may gala kay nasa channel 1 channel deck 1 of deck 4. But if mo palit ka ning Behringer may gala need pa ka mo palit aning muhang tax nga CDJ. So siya ang tawagan nila sa una o sa ni karon abot to sa meaning sa SJ pero ang ibaw ko CDJ35 niya nga model sa tax. So mo drive ni siya CD USB o MP3 player may gala. So mo to until such time jud may gala no nga have to replace this one ay murag kuya siya. But anyway mo ni among gigamit as per gikan sa tuwang controller diri nga Newmark Platinum may gala. Mo ni atong gigamit para out na ari sa atong mixer nga model VMX100 USB Behringer VMX100 USB may gala. So siya mo output insert sa ato ang mic mixer is kay kayo lagi unya tanay pero ipaila-ila sa atong mo diri sa ato DJ console nga atong gamiton sa ato ang Duyog serye sa Facebook may gala. Soon gyapon mo please follow at sa Facebook na to may gala follow lang mo and para matune mo sa ato ang Duyog serye. So nanatay episode 1 sa atong Duyog serye which is dagan sa kay ganahan o ato na silang i-shout out sunod sa atong Duyog serye number 2 i-shout out ang labi na sa ni-request mga lain-lain nga tracks. Shout out mo kayo kabalaka diha no kay di ta mo kalimtan as always kay kamo ang rason nga nung ang diri ka tabi-tabi sa plan. Mas our vlog for this moment may gala no mayong buntag mayong udto mayong hapon mayong gabi diya sa inyo ha if kamo asa mo magtan-aw or kanos amo magtan-aw ang vlog na to karon. But anyway don't forget to subscribe click notification bell nga nasa ubos diha sa ubos para dahil magawa siya to notification bell subscribe dara gawa sa siya para matagan mo og laing lingaw og entertainment knowledge nga mga videos diri lamang sa Bigoy Bugoy TV may gala and please padayon gyapon ta sa pag support sa Cebu Northside Vloggers Poplok TV Shell May Cortuna si Marat Vlog Labinas Reynolds Morales nasa ni siya YouTube channel may gala duha na ang usa Reynolds Morales ang usa DJ Reynolds Morales subscribe na ang may gala no kay murag ang usa murag yan ang diyaan or but anyway subscribe gyapon ta kay dagan ganay sa music or mga tracks nga gawas niya or yang upload but anyway atong gamiton niya iyang playlist niya para sa atong Duyog serye and Poplok TV
Maraan Vlog, Shelby Corta, Dagtologies of Takop, siguro na sila, Vlog TV o Argawanon, Maraan Vlog o Victoria San Remedios View, and si Kang Mr. Andrino sa Gaway-Gaway, Gaway-Gaway San Remedios View, and si Rina Gawan San Remedios View, at kasagaran may gala na patay uban Jerry's Vlog na Victoria or Ginawan, siguro di nga silang Maraan Vlog. So subscribe mo na sa ilang mga vlog may gala nung maator na itang diri. So sa description ng ubang link nila kay para managata ang Cebu Orchard Vloggers. So sa daga sa Diyos nga makitaan dito nga nutsan, mga Diyos nga pampawagtang sa kalaay sa tagsa-tagsa nyo kumadugan. Ay nagang salamat, diri lang ko to bangigala no. This is B-Boy Bogoy Legiapot, ang DJ nga may pagkitusoy. Ang papas umonteng sa kasakit sa tagsa-tagsa nyo kumadugan. Until next time, diri lamang si B-Boy Bogoy TV. Dagang salamat, bye bye!